Drive-thru sa pagpamaligya og bulak sa patay bag-ong diskarte karon sa usa ka event organizer sa Davao City. Kansa panginabuhian naapektuhan sa pandemya. Atong sayron ang iyang istorya pinaagi ni ining report. Usa ang Davaoenyong event organizer nga si Keith Estrella sa libuan ka mga negosyante kansang panginabuhian apektado sa sobra tuig na nga pandemya. Isip event organizer, halos wala na siya kitaon tungod daghan ang bawal nga mga aktibidad panahon sa pandemya. Iya nagisulayan ang pagpamaligyag mga pagkaon apan mihinay kini tungod ra pod sa nagkadaghang kompetensya. Busa karon, iyang gisudlan ang funeral flower shop. Apan pinasahi kini kay drive-thru ang paagi. Karon nausab na pod kay tungod abri na tanan ang mga tindahan, ang mall nya. Gamay na lang ang deliveries. Murag mas kusog paron ang patay. Pwede sila mo agi lang diri magpaabot sa ilahang bulak nga order. Kung unsay gusto nila nga design sa ilahang bulak. Ang iyang talent sa floral arrangement nga sagad magamit lang sa kasal ug ubang selebrasyon, karon gihatagan na sab niyag kinabuhi ang haya sa mga minatay, pinaagi sa mga nindot ug pinasahing disenyo sa mga wreath. Gani nagatanyag sab siya og funeral garden arrangement. Sumala ni Keith, lisod mo kita karong pandemya. Apan kung maningkamot og taman og mudiskarte lang, siguradong duna gayoy ma-income. Karon wala nag-ayuda no, so dili pod pwede nga magsige na lang tagsalig sa gobyerno. So wala po laing mutabang sa to kundi atong kaugalingon lang pod. So ang atong himuon kinahanglan mas paningkamutan nato, double time pagyud ang atong pagpaningkamot. Anaa pa karon sa GCQ with heightened restrictions ang Davao City hangtod August 31 ning tuiga. Daghang events nga may social gathering nga gibawal paghihapon aron makalikay sa COVID-19. Sama sa pangamuyo sa kadaghanan, kanunay ampo ni Keith nga unta maundang na ang pandemya aron mabalik na sa normal ang tanan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.